Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalang sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan, ang unang bahin sa paglakaw sa dalan nga walay pagpakabana sa pagbati. Ang apathy, bao ang kahimtang sa tao nga walay pagpakabana sa iyang pagbati. O kaha, walay pakialam nga wala siya'y gibati sa panghitabo. Kasagaran niini nga emosyon, nahimong kabahin sa kinaiya pinaagi sa pagpakita ngadto sa uban nga wala siya'y pakialam sa kahimtang sa uban nga tao. Normal sa tao ang emosyon nga apati. Apan, anaa sa matag usa kung giunsa kini pagtagad aron kini mahimong mapuslanon alang sa kalambuan o kaha mahimong hinungdan sa kalaglagan. Niini nga takna atong hisgutan ang dili maayong paggamit niini. Sa diha nga adunay tawo nga nagadala o natakbuyan sa COVID-19, gihimo ang community quarantine aron malikayan ang pagkaylap sa maong virus. Kadaghanan sa katawhan naobligar sa pagpabilin sa Pinoyanan. Pipila ka mga tao wala makabantay sa mga sitwasyon nga wala na di ay sila'y pagpakabana, nga wala na sila'y pagbati sa pipila nga mga angay tagaan ug pagtagad. Sama sa walay pagtagad sa pagpahimulos sa panahon nga magabasa sa pulong sa Dios. Walay pagbati sa pagtabang ni adtong wala gayoy makuhaan alang sa ilang kalanon bisan pag naghinubra na ang ilaha. Walay pagbati sa uban nga nagkalisod sa pagpalit, mobaligya gihapon ug bisan mahal na kaayo. Ang importante mo dako ang iyang ginansya. Walay pagpakabana sa kalisod sa sitwasyon sa pandemic ug daw walay nahitabo nga kabag-uhan sa iyang pagkinabuhi. Mao nga mosupak sa pamalaod sa gobyerno sa pag-implementar sa community quarantine. Aduna pay daghan nga pwede nato manganlan nga nagapakita niining apathy, isip na himong kabahin sa dili maayong kinaiya. Ug ang samputanan mao ang pagsupak sa balaod, dili maayong pamatasan, ug kung dili mahinulsulan mao ang kalaglagan. Busa ang Dios nagapahimangno kanato, buhata sa uban ang bisan unsa nga gusto nimo nga ilang buhaton kanimo sa Mateo 7:12. Higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon sa Mateo 22:39. Respetuon ang gobyerno ug ang mga opisyalis niini. Kinahanglan kita magmasulundon kanunay andam sa pagbuhat unsay maayo sa Titus 3:1. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong ipabilin ang atong maayong pagbati sa paghimo ug maayo alang sa uban. Pagrespeto sa mga nagadumala ug labaw sa tanan, sa paghatag pagtagad sa pulong sa Dios, pinaagi sa pagbasa niini. Sa ani nga paagi, ang apathy dili makapahisalaag kanato. Busa atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong kalagyanan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro magaingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot. Ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.